Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Kumusta? Karon no atong ipadayon ang laing sumpay ning Sugilanon o sa dili pa no. Shout out din yung tanan no nga nagsunod adin dramahan no. Salamat kayo mga ka-followers no, mga ka-listeners, thank you kayo no sa pagsunod no sa mga drama sa RMN. Thank you kayo mga ka-listeners no. Karon no, bitang maglangan ni ang laing sumpay ning Sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Nahisulat sa hangin. Song inside my heart. Mas daghan akong time nga igahin uban nimo. Ug unsa may nakaaghat nimo sa pag-atiman nako, Julia. Ha? Ngano nga sa kadugay na nako nga nasakit. Karon pa man ka makauna-una sa pag-atiman nako. Kuan. Dili naman kaayo ko busy sa akong business. Julia, dili mahimong pasagdan ang business. Dili ka magpaatiman ako. Naanad nako nga nurse ang muatiman nako. Alejandro, mahiubos mo sa daan ang imong sinultihan. Ako ang angay nga mahiubos nimo sa una pa lang nako nga pagkasakit. Kay gisalig lang ko nimo sa nurse. Mao man gani nga mamawi ko. Komportable na ko kang Helena, Julia. Alejandro, Gawas pa. Nahibaw na siya sa iyang trabaho. Labi na sa tambal. pero Okay na ko nga nurse lang ang muatiman nako. okay. Mauman ka ha. Dili naman ka kaganahan nga ang asawa mo ay muatiman nimo. Duha ka tuig na ko nga nurse lang ug doktor ang miatiman nako, Julia. Busa, ayaw usba ang akong routine. Mauman ka ha. Sige. Sir, basin malain na gid si Ma'am Julia nako. Sabta lang siya, Helena. Okay naman ko, sir. Makasabot naman ko anak niya. Samtang ganahan ka pa nga muatiman ako, magpabilin ka din eh. Salamat kayo, sir. Salamat. Hello? Jonah? Unsa naman, Sam? Oh. Mubalik ka na ako? Jonah, di na may tabon dawat yung tagapagbalik. Nagbuwag na ta. Busa ato nang ipadayon ang ato pa nagbuwag. Pabuta na lang ang bahin ni mo sa halin sa tumbay o yuta. Bye. Unsa naman sinagkaon ang bayhan na makigbalik na masabsiyan ako. Musamot ka di ako makatuhog inida. Nahinanok mo, Sir Alejandro. Ani lang una ko matuog kini. Ako lang una siyang bantayan. Helena? Oh. Ngalong ni apa man ka din sa akong kwarto. Sir, nagmata pa di ka? Lakaw na sa imong kwarto sabay sa mga katabang. Pero sir, basin kung makinahanglan ka na ako as kaadlawon or... Aron dili ka mabalakan ako.
Ablihi ka ng Joel. Ug kuhaa ang akong cellphone. Ha? Sige na. Sige, sir. Nira mo cellphone, sir, oh. Ibutang diha ang imong number. Aron kung may emergency, makatawag ko nimo. Sige, sir. Akong ibutang din akong number. Maode ay nga na-in love sa mama ni Sir Alejandro. Kay buotan kita si sir. Wa pa man ko magtuka. Mabasa na akong pila ka page sa diary ni Mama Salas. Last na akong nabasa, October 15. Gikasal si Sir Alejandro og si Vilma. October 16 na ang sunod. Dear Diary, unang gabi silang kasal ni Sir Alejandro ug Ma'am Vilma. Kusog ang ungan. Nag-inusara lang ko sa bahay sa mga katapang. Kaadlaw na lang. Pero, dili ko makatog. O niya, kalit nga misuod sa akong kwarto si Sir Alejandro. Nabasa siya sa uwan. Kalit siyang mituol na ako. Og iya kong gikakos. Gihagan. Nangayo siya o pasaylo na ako. Og naanod ko siyang mga hawak. Og may nahitabo na mo sa unang gabi. Sa ilang kasal ni Ma'am Vilma. Ginoo ko. Nakasaha si Mama Salas o si Sir Alejandro. Dakong sa ang nabuhat ni Mama Salas o Sir Alejandro. Kahadlok o kalipay ang akong gibati ni atong higayuna. Apan, wa na ko baliha ang tanan. Ang importante nga sa hamugong mga oras, gikaupan ko siya. Sa man ang among nabuhat. Andam kong tawaton ang isilot kanako sa Ginoo. Nakabaton sa hilom nga relasyon sa Sir Alejandro ug Mama Salas. Nagpakabuang si Mama kang Sir Alejandro. Kaluoy sa kong inahan. Kaluoy kayo nga nagpadaas siyang kipati. Unsa man ka ang sunod nga gisuwat ni Mama. Dear Diary, human sa usa ka semana nga honeymoon. Nahibalik sila sa Sir Alejandro ug Ma'am Vilma. Og usa ka gabi ana. Sa pagsuhod nako sa akong higdaanan. May puting panyo nga gibutang sa ilawom sa akong ungan. Og may nasukat. Until we meet in heaven. Andrew. Oh. Si Sir Alejandro ang Andrew nga maghatagan og regalo na Mama. Puti nga panyo. Wa mo ko'y nakitang panyo nga puti sa mga gamit ni Mama Salas nga gikan sa prisuhan. Oh. Unsa man ron na mura og sira sa pultahan nga gisiratan.
may lain kang tao din sa bahay sa mga katabang. Gawas na ako karon. Basin og may laing misod. Dili ba ka sila nito? Laing botelya sa kilid. Wa ba ka makasudin ang bastos nga lalaki? Mingaw man ang sala. Kinsa na? Lando? Ikaw ba na? Oh, may tunog nga nakalayo sa gawas. Kinsa na? May tao din sa gawas. Mingaw na sa mga kumbay. Uway naglihok bisang dahon sa kahoy. Alejandro, hain man di ay imong nurse. Nganong ikaw ramang usa dinhi sa imong kwarto. Tua pa siya sabay sa mga katabang. Nganong adto man siya didto matog. Ngania ka man dinhi nga iyang gibantayan. Julia, nagkinahanglan sab siya og pahuway. Dako man sa tag-sweldo niya. Angay lang unta nga magpatay-patay siya sa pagbantay nimo. Pasagdi na lang siya. Tuod di ay. Mulakaw ko karon ha. Mamalit ko og gamit sa parlor. Sa manwa ka ipapalit na ako. Wa, Sige. Pero ako unang ipatawag si Helena. Iyabag ning bayana. Hoy! May laking babay? Hoy! Oh! Uy! Ano? Hayag naman di ay. Nga naman mamatingog akong alarm. Unsa man ka? Hain naman itong pugong sa kong buhok, uy. Helena! Unsa man ka? Magpabunlot ka diha? Mutrabaho man ka? Ka, uy. Anong mamadayin ko makamata? Katapulan ko nimo, Jay. Nagbata na ko, Shane. Ayaw na pagsinggit. Ikaw ha? Namugos kang mo trabaho pa, unya magpapukaw-pukaw pa ka? Unsa man kang glasihas, nurse, oy? Nagmata na ko. Pagi ako. Kaya doon na ako imong amahan. Huh. Mapas mo gani si Papa tungod anang imong katapulan? Bantay ka lang din ako. Paagian na lagi ko, ma'am. Ayaw una. Ma'am Shane. O sa pa may tuyo mo, nagmata naman ko. Layas din siya. Oh. Unsa? Layas din kung dili ka gustong magmahay ka. Nagpatabang na gid si Ma'am Julia sa utrong libog niyang anak. So ka, kabugot pa ng naong ni mo, Julia. Ambot ba? Musurok man gyud ang akong dugoan ng Helena. Kanus apa magkana siya mulayas, oy. Kibaw ka? Na ako'y nabantayan na ng bayan. Unsa man? Mura man ugwa na siya plano ng pahawa na sa inyo. Unsa? O na, klaro kasi ang tinubagan. Hindi siya ganahan nga mo biya sa pag-atiman niya, Leandro. Bisag unsa pa ng klasiha sa rason ang nagpugong niya sa paglayas sa bahay. Kinahanglang mulayas gyud siya. Okay mo ka ng trabaho, Franco. Unsa? May tao nga misod sa karagbay gabi. Orlando, klaro kayo yung pagsirespetahin. Wa niya malaki midaga na siya. Oh. Sure ka? O, laki. Sigurado ko nga nalak na ko ang dakong pultahan. Kun mo na. Mayahoy sa bahay ang misod sa karagbay. Kung husto kasi mo pagduda, buti pasabot.
Kauban na natos bahay ang misod sa bahay sa mga katapang. Mao gyud ang posibleng nahitabo. May misod dito. Pero, nganong midagan man siya? Midagan? Sa paggawas na nako sa kwarto, nga akong gihigdaan, gisang pitikas pamasin nga ikaw umisod. Pero, midagan ang mga tunog palayo sa bahay. Mao ti pasapot nga dili siya gusto nga mailhan nimo siya. Mausa na ako pagtuulan do. Helena, may tingali nga ubanan ta kadiha sa bahay sa mga katabang. Pero, Ako na mo hangyo ni Sir Alejandro. unsa? Unsa? Nakabati og tunog nga midagan si Helena sa bahay sa mga katabang. O, sir. Kinsa makaha kini? Wasap siya nakitaan, sir. Mingaw na ang gawas sa dihang nablihan niyang pultahan. Maayo tingali nga. Imong i-check ang tanang agianan paingon dinhi sa sud. Ako ni tan-awon karon, sir. Pero mananghid lang unta ko nimo. Unsa man kana? Kung mahimo. Ato na lang sabi si Manang matuhog dito sa bahay sa mga katabang. Aron may kauban si Helena dito. Sige. Igna si Helena og si Manang nga adto sa kadidto. Salamat, sir. Lando, Sir, ikaw ang akong tugyanan sa kaluwasan sa mga kauban mo dinhi sa bahay. o sir. Ako na buhaton. Franco, ako sa mood karon. Gusto ko nga mawa na gyud si Helena sa bahay. Kalma lang lagi. Ilagot ta maglidali ko. Pero nahadlo ko ano ba yana? Ako ang bahala niya. Ako lang iya si Mandy. Kung naimbawal siya buhaton. Ing na lang ko kung gusto siyang musod sa bahay. Sige, ako sa ingnon. Kung maalim na ang bunog siyang ilo nga nag-usko mo nilando. Kabayot breglihok anang mandi. Kalitan ko na siya eh. O siya makailan ni Lando nga miduon niya. Samtang siya, nailhan kay ni Lando. Saon nga nagpa-blan mo na buhok ang kanahang dako. Mausad na. O nga ikaw, ay, relax lang lagi. Gina. Ako na yung timan napi. Ay, kimingyaw ko ikaw na mo. Franco ba? Helena, Sir, may isugo ka? ngano wa makamusulti nako nga nagduda kang dunay misud nga tao sabay sa mga katabang. Ha? Uwa na lang ako dak, sir, kay tingalig mahasol ka. Uwa mo sa ko'y nakitang tao. Bisan anino, uwa. Bisa na. Kinahanglang musulti ka nako kung doon na kay katingadaan din sa bahay. Ha? Bisan ang buhaton na ni Julia ug ni Shane nga makadaot nimo. Kinahanglang isulti nimo nako. Sir, Dili ko gusto nga dunay daog-daugon ining baya, Helena. ayaw ka bala ka, sir. Dali ko daling daog-daogon. Wala na mausang pagpadaog-daog karong panahon. Salamat. Salamat nga ingon anak ka og baruganan. Tuod, gusto ko nga magpiknik ta. Ha? Panhiya si Manang kay may ipaluto ko niya. Sige, sir. O niya, pagpalit og
puti nga mga rosas. Ibutang sa flower vase. Ha? Unya, pagpalit og cake. Chocolate cake. May nag-birthday ba, sir? Dona. Si Silis. Oh, birthday ni... sige sir, magpalit ko. Sa may paboritong cake, anong salas? Chocolate cake. Nahinomdom pa ko sa una. Nasakpan ako siya nga nagdaog cake sa iyang kwarto. Mao ba, sir? Oo. Mura siyang bata nga nahadlok nga akong nasakpan nga nagkaon og chocolate cake. Sir? Unsa may akong ibutang sa ibabaw sa cake? Imungan lang. Ha? Ako ngan? Oo. Imungan. Huna-hunaa nga imong birthday karon. Sige na. Paarian na si Manang. Hain man ang mga katabang. Wa may bisag usangan ni gawas. Mama, Shane. Hain man ang mga katabang. Ngano mingaw man din Wasap si Lando. ang mga panuway, ma? Tuwa sa luyong. Nagpiknik. Unsay nagpiknik? Da, birthday man kuno ni Helena. Gipalitag cake ni Papa. Unsa? Ha! Kahaya-hay gud niya. Naanasab ng buset nga kanta. Mama, nga ba di ba kakanahanan ng kanta, ha? Dili lang ko ganahan. Hain man silang dapitan ng picnic. Sa dool sa duyan, ma. Unsa? Tuwa pa gyud sa buset nga duyan. Salamat ining cake, sir, ha? Kaon mo ug maayo. Salamat ining nga cake, sir, ha? Labi kayong imong humba Manang, oh. Ay, kaon gyud tag maayo, oy. Lami gid ang humba kay natural. Si Manang nagod na. Wow! Kaaligre gud ninyo dinhi. Wa man lang mo magimbitar. Mao cute. Paano, sa ka na ba? Mura naman kung may labot ining bayan. Pag nga nagkantaha nga way nabe. Ni naman ka. Dali. Tipo na mo. Kaon uban sa mga katabang. Nganong ganahan mangyud ka nga makigsaw ini mga tawana? Ha, Alejandro? Ngano? Unsa may gusto nimo, Julia? Ikaw ang gusto nimo nga ikasaw nako kanunay o kaon? Nga pirmi man sab kang wa? Misulti na ko nimo. Nga ako na mo atiman nimo, Alejandro. Mas malipay ko nga ikauban ang mga katabang. Alejandro, naunsa ka man? Yano ka man kayo manginsuldo na ako atubangan sa mga katabang. Julia, kung dili ka gustong makiguban og kaon nila, palayo na mo. Adto kaon sa kusina. Kay ako, gusto kong mag-celebrate sa adlaw ni Helena. Musamot na yun nagara babayhan na, Alejandro. Kay imo naman ang gigastuhan o cake. Gamay na kay ng cake nga akong gipalit para sa akong nurse, Julia.
Wa na nas kumingking sa kwarta nga imong mapildi sa kasino. Oh, Nahibaw ko. Nag-usik-usik ka og kwarta, Julia. Pero isip akong asawa, pasagdan ta ka. Busa, pasagdi sab ko kung asa ko malingaw. Buset! Buset! Sir Alejandro, basin unsay mo na na to, Ma'am Julia. Pasagdi siya. Sige, padayon mo sa inyong pagpangaon. Ako ang tag-iya ni ining dapita. Busa, ako ang magbuot. Kaon mong maayo, una ka mo mamalik sa inyong mga trabaho. ma! Kalma lang. Nahiluan na jud og maayo ang imong amahan sa panuhay nga nurse. Tinuod na, mama. Midako ng uan ng Helena kay ipakita mo ni Papa ang iyang pagpangga niya. Dili na ni mahimo, Shin. Dili na. Ma, wa ka pa makabantay? Sa unsa? Sa sinultihan ni Papa Alejandro. Unsa may imong nabantayan? Lahi na siya karon, mama. Sa una, nguhal siya. Unya, gamay ra siya og masulti. Pero karon, tagha na siya masulti, ma. Tuod. Padong naging pagkaayo si Papa, mama. Ha? Ma, ano man ka? Mura man kagwa malipay nga padong naging kaayo si Papa Alejandro. Sir, tuan ang uban sila mga trabaho. Maayo noon. Mo naman og na-high blood si Ma'am Julia, sir. Pasagdi siya. May isugo ko nimo. Unsa man na, sir? Pangitaa sa Facebook si Silis. Ha? Sir Alejandro, husto bang ako nabati, sir? Imong... Pangitaa si Silis sa Facebook. Gusto kong mahibaw kung unsa na'y nahitabo niya karon. Karong adlaw ang iyang birthday. O kanunay ko siyang makitaan diha sa duyan kung birthday niya. Malipayon ra ba siya? Ha? Sa panahon nga, moabot ang iyang adlaw na tawhan. Malipayon ra ba siya, Sir Alejandro? Makita ko siyang magpahiyom. Pero, nahibaw ko na sa ilawom sa iyang dughan, gisakitan siya. Mabasa ko kini sa iyang mga mata, pero wa ko'y mahimo aron. Aron mahanaw ang gibati niyang kasakit. Nganong pangitaon pa man mo siya? Aron makapahuway na ko sa akong gibati nga kahasol. Nahasol sa unsa? Nganong nahasol magkasbation ni anang sa alas, Sir Alejandro? Katabang lang ni mo siya, diba? Wa siya ibili. Ubos na kayo siya. Oh. Sorry, sir. Mauna ang akong gimahayan. Kunyanong wa ko'y gibuhat para niya. Kunyanong wa ko'y tingog para kang Silis. Maunga, tabangi ko nga makitaan ko siya. Ha? Sa Facebook. Pangitaa siya sa Facebook. Unsa man ako sis pagpangita. Wa gani ko makakita bisan sa iyang naong. O posible nga dili na sala siya nga gigamit. Pila na katuig sukad siya nahimo nimong katapang dinhi, sir.
20 kapin katuig na ang nakalabay. So, posible nga nausap ng iyang naong karon. Tabangi ko, Helena. Maluoy ka. Sir Alejandro, Ikaw ang magatabang nako. Aron mawa na kining kahasol sa akong launa ug kasing-kasing. nganong karon pa man mo siya pangitaon. Ni anak ko sa katapusang bahin sa akong kinabuhi, Helena. Gusto ko nga makasiguro nga nahiluna na siya. Gusto kong mahibaw kung malipayo na ba siya karon sa iyang kinabuhi. Sige, pangitaon ko siya, sir. Excuse mo na. Ganun karoon pa man siya makauna-una sa pagpangita ni Mama. Ganun nga patay na si Mama Celes. Huwag ni kapuslanan yung pagpangita ni Mama. Huwag kapuslanan. Hoy! Ay! Ow! Sakit! Sorry. Sorry, Ma'am Shane. Aray! Panuwing bayhana! Sakit sa kong sampot! Karon kang bayhana ka. Tuwa siya paingon sa karaang bay. Bisan doon sa payang buhaton. Dili na niya makitaan sa Mama. Dili na siya makapangayog pa sa ilo ni Mama. Kinamatay si Mama nga guba ang kasing-kasing. Karon ka lang akong bayhana ka. Kumuton tagit ka. Asa ka mo? Ay kog sugata lang do. Patilawon akong laparo nga wa dito si Helena. Ano nasuko na usap kaniya? Iya ko giwakli. Nadagdag ko si Uta. Nalugiwak lang usap kaniya. Abat lang. Nabuang na tigali siya. Naghilak na nagdagan o niya akong gisugat. Itok mo din yun, tos panuay. Pahawa di, abi. Ayaw siya gilapte. Pahawa. Ayaw siya gilapte. Nga na bang magbuot ka man? O saman? Uyab naman o. Ayaw patagag pambasangil mo. Hilom. Klaro na kayo nga kabit ni mo sa Helena. Kay mulaban magit ka niya. Pahawa di, abi. Pasagdion na siya. Ay! Musukol ka nagagawon, ha? Dili pagsukol lang ako, ma'am. Gibadlong talang ka. Kinaasa kaguol si Helena. Mabawas na di ko sa animal. Ayaw na lagi pangita gubot, ma'am. O sige, di na ko bugnoon sa Helena. Basta, hagan ko ni mo sa lips. Nayabag naman tingali ka, ma'am siya. Bukalit man kaglikoy. Kung dili ko ni mo hakan, o sige, bugnoon ako sa Helena. Nayabag kinibayana. Pisang usaon. Kanahan ay sunod ako ang gusto ni Sir Alejandro. Pagitaon ko sa Facebook si Mama Celes. Gusto. Unsay gid ka ang itsura ni Mama sa batanon pa siya. Oh. Panuway kang nako! Sakit kaya kung sampon si mga pagwak rin ako! Ma'am Shane! Buhing akong buhok! Upawat ka kang magitahak ka! Ma'am, ayoko buksos pagsukol eh, Ma'am! Ayoko kadlo ka! Sige, sukol! Sukol! Suda lang ka! Ayaw lumagang ako kadlo! Tingnan natin kang ayoko bugnoa! Aray! Ma! Ayaw pa magdoon. Isambog na kang mama! Panuway ka! Aray! Di ba niyan ko ni Mustadlo?
Dili man ito ako gusto gupot. Nganong ina magikong dut-duton. Helena, mayo tingali nga mo, pahawa na lang ka din. Dili. Way makapapahawa na ko ning dapita. Gawas kang Sir Alejandro lang, Lando. Helena, Migara na gyud kag maayo, ha, Helena? Imo nang gibalian og tudlo si Shane? O sa pagtanaw nimo sa imong kaugalingon, ha? Ikaw na agahon din, he? Nurse ka lang sa kumbana, day. Wa kay katungod nga mo pasakit sa akong anak. Iya akong gibugno, ma'am. Gibugno ka niya kay imo siyang gitukmod. Nakalitan ko, ma'am. Iya akong gibera sa tanagdagan ko. Mga natukmod na ko siya nga. Hilom! Murason ka pagyod. Layas ka ron dayon. Layas! Sa ako nang giingon, ma'am. Si Sir Alejandro lang ang makapalayas na ko din eh. Sorry. Pues, magmahay ka ining imong pagpabaga sa imong naong, Helena. Magmahay ka! gibaharal na sa pagkaniya. Oo, pero dili ko mo pahawa din eh. Nga naman sa gyud, Helena. Lando, Hangtod ako nagdibog kung unsay imong gikawilihan ining bayan. maluoy ko ni Sir Alejandro. Dagan na makapuling nimo. Kwartahan na sila. May mo kang ubanan sa pagpang-apply sa ospital. Sigurado ko nga madahwat yun ka. Dapat akong si Sir Alejandro ang mo recommend nimo. Gusto ko ako'y maatiman ni Sir Alejandro, Lando. Hangtod nga makalakaw na siya. Oh. Ha? Si Sir Alejandro di ay rason? Kung ano di ka mo pahawa din eh? Oo. Busa. Antoso na ako ang kasalbahi sining atong duha ka agaon. Dinhi ka una. Gitawag na ko ni Sir Alejandro. Sir? Unsa man, natanaw na ba nimo si Silly sa Facebook? Karon sir. Ako siyang tanahon. Maayon nang naa ka. Sige. Sige sir. Ang akong cellphone na lang akong gamiton. Sige. Unaha og pangita ang Silis Magbang. Oh, sir. Shane, Ma? lakaw. Susiha kung misumbong ba si Helena sa imong amahan sa akong pagsagpa niya ganina. Okay, Mama. Lisod-lisod rong tagyod kang babayhana ka. Tutal, wa man kay ikapakitang ebidensya nga nakita gyud minimo si Franco nga nagkakos ug naghawk sa luyok. Nag-unsam ka sila ron sa sud. Tanawa, sir. Kini siya. Mao ni. Unsam nang ilang Dili kalimawag nimo. tanaw sa Facebook. Sige. Laing nga nasab ang itay. Unsa may lain niya nga, sir? Celestina. Okay, Celestina. May kisearch sila nga sa Facebook. Okay. Celestina. Kinsa man na si Celestina? Tanawa, sir. Mao na ang nagawa sa nga ni Celestina. Kini ay. Kinahanglan may paw si Mama ni ini. Nailima ka Celestina nga may gawa sa kang pag-search, sir. Wa Manila si Silis. Basin lain angan nga gigamit, sir. Sige. Ipadayon ang pag-search ni Silis sa Facebook. Oh, sir. Mama? Oh, Ma? unsa naman ang akong gisugo nimo, Shane? Mura man na po magpahaba sila na kang Papa Alejandro, Mama. Nagunsa man di ay sila? Busy man sila pagsigi og ukay sa Facebook. Ha? Nag-Facebook si Helena og papa nimo? Muna ako nakita, Mama. Busy sila sige og pangita sa ngan sa bapay. Ngan sa babay ang ilang gipangita? Yes, Mama. Ngan sa bapay. Kinsa mo babayan?
Kuan? Celestina. Celestina? Sigurado ka nga mao na nga na ang gipangita nila sa Facebook? Malagi na, ma. Wa pa man ko mabungol, kud. Klaro kayong paglitok nila ni Papa ug ni Helena sa nga Celestina. Animal! Hangtod karon, manghaso lang gihapon sa among kinabuhi ka na bayana. Kinsa ba ka na si Celestina, ma, ha? Mao ka na ang kabit sa imong amahan. Unsa? Huwag ka pa mataw, Shane. Nangabit na ang ina. Wa gid ni mga bayhana ang salas sa imong gipangita, sir. Wa, Helena. Oh. Basin wa siya mag-apil-apilan ng Facebook, sir. Tingali. Pero, dili kita magpakawa sa paglaom, Helena. Ipadayon ang pagpangita ni Silly sa Facebook. O sa bisan unsang paagi. Seryoso ka gid ay sa imong pagpangita niya? Seryoso ko. Kinahanglang mahibaw ko siyang kahimtang karon. Kay kung nagkinahanglan man siya og tabang, tabangan ko siya. Awahin na ang tanan. Unsay uwahi na ang tanan, Helena? Ha? Nganong isulti ka nga. Uwahi na ang tanan. Kuan. Para na ako. Uwahin na ang tanan, sir. Sa unahon tatos batanon pa mo nangita kaniya. Sorry kung ikaw akong gibasol, sir, nga. Sa nako ang tanan, Helena. Wa ko'y baruganan. Talawan ko. Sir Alejandro. Wa ko'y dugukan sa batanon pa ko. Dili ko makabatok sa gusto sa akong mga ginikanan para nako. Tungod kay bugtong ko nilang anak. Mao ba, sir? Tinuod gid ang panultihon nga permig yung naa sa awahi ang pagbasol. O gitulisok na ko sa akong tanlag sa tumang pagbasol, Helena. Dili ko mahimutang. Bisan unsa na lang ang musud sa akong hunahuna nga nahitabo ni Celes. Mao ba? Og nagpasalamat ko nga miabot ka sa akong kinabuhi. Nga naman, sir. Tungod kay may kasumbungan ako sa akong gibati. Unsa? Dugay ng panahon nga ako lang kining giluom, Helena. Gitaguan ko sa akong dughan ang akong mga pagmahay. Ang akong mga pagbasol. Ang kahinugon sa gugma nga ako lang giusikan. Kung sama pa lang namo ang baruganan sa kinabuhi ni Silis, magustuhan unta siya sa akong ginikanan. Pero katabang lang siya. Ug wa siya bili para sa akong inahan. Sir. Helena, may hila ka? Kuan, natouch na ko sa iyong sagilanan sa kugma. Naluoy ko ninyo, sir. Naluoy ko ni Celes. Ug magmalinahon lang ko kung ako siyang makitaan pag-usab.
Bisan sa katapusan na lang yugto sa among kinabuhi. Ayaw mo makisulti ni mo, Alejandro. Pahuway lang una, Helena. Tawgon ta lang ka kun magkinahanglan ko nimo. Sige, sir. Julia, unsa ka lang gusto mong pakisultihan na ako? Mas maayo ka na gid ang manulti karon, Alejandro. Angay kitang magpasalamat kang Helena. Wa ko makauyon sa kinaiya ng babayana. Musukol na ko. Ang tao nga hatagan nimo og pagmahal. Pagmahal usab ang ibawos ni ini, Julia. Anong mulaban ka man gyud atong imong nurse? Tugod kay ako siyang nurse. Ug nagkinahanglan ko sa iyang pag-atiman. Magkasabot na gyud ay mo. Hangtod sa imong monkey business. O, Nganong gipapangita nimo si Celes kang Helena sa Facebook, Alejandro? mauban na report ni Shane mo? Gipasusi ko lang kang Shane kung nag-unsa mo din si Helena. Og nakita niya nga gipapangita mo sa Facebook si Celestina. Julia, nahibaw ka gyud sa kadako sa kungsa niya. Pero nagkasinabot na ta, dili ba? Nga ilubong na siya sa kalimot. Nalingkamot kong malimtan si Silis. Pero wa ko magmalampuson. Og unsa may imo buhaton kung imong makit-an si Siles. Gusto kong mangayo og pasaylo niya. Kana lang, Kaha, Alejandro? naarani mo kung unsay imong hula-huna. Basta ako, gusto kong mabati gikan kang Silis na pasayloon ko niya. Gusto ka lang yun nga magkakubot na sa tagdinhi, Alejandro. Julia, ikaduhang kinabuhi ko na kini. Busa, gusto ko na sa dili ako mamatay, papasaylo ko ni Silis. Unsa may ako maayong buhaton ini. Ako magsultihan sa Sir Alejandro nga patay na sa Mama Salas. Aron dili na siya mangita ini. Good morning. Mao kay sa pagtinuod akong pagkatao. Nga anak ko ni Mama Salas. Masalas. Mahal kita ika ni Sir Alejandro. Kung buhi pa lang ang takakaroon, ma. Malipay kita sa kong nihibawaan gikan kang Sir Alejandro. Dear Diary, buwan sa September, namalik na sila sa Sir Alejandro o si Ma'am Vilma. O sa kagabi, Ana, gipukaw ko sa kainit sa lawas ni Sir Alejandro. Gidakos ko niya. Og iyang gihunghong nako ang iyang kamingaw nako. Gusto ko siyang apukon. Itukmot palayo nako. Apan, ang kaminghong akong gibati para niya, dili mapugnan. Og sa ikaduhang higayon, nagpaanod ko sa akong kugma kang Sir Alejandro. Ginoo, pasaylo ako.
lain-lain na siyang tao din sa bahay sa mga katapang. Kinahanglan masakpan ko na siya. Elena? Lando? Niya ka? Anirat ko sa salamat mo. Bantayan ta. Dili na kinahanglan imo kumantayan, Lando. Dako na ko. Pasag din lang ko, Elena. Di sab ko magkatuog nga magunahon na. Nga ikaw lang sa dinhe. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Ayaw ka balaka. Naibaw kong asar ko kutob sa mo kinabuhi. Pobre kong minyo pa yun. Lando. Edukada ka. Samtang ako, way grado. Di mahitabong magkatakdo ang atundahan. Lando, ayaw pagsultian na. Mok na tinood, Helena. Di na nato may mong usbon. Katog na. Good night. Nga naman eh. Sobra man akong kaluoy nga gipati ni Lando. Pero, no, minyo siya. Kinahanglan kaya na mo nga makasama. Sir Alejandro? Wala ka manawag na ako gabi eh. Gipapahuway talang ka. Mamahaw na ka, sir, ha? Ayaw una. Dawatan eh. Unsa man? Yawi? Oh. Iyawi ka na sa ikatulong kwarto sabay sa mga katabang. O kayo sa ipa sa pagpaminaw ni uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal. Nahisulat sa hangin. O palihog ko no, subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.